Usa ka pilot whale ang napalgang patay sa baybayon sa Tarragona, Davao Oriental. Samtang 19 ka Japanese koi ang namatay sa usa ka pond sa Mati City. Ani report. Nakurat na lang ang mga residente sa Barangay Lukatan, Tarragona, Davao Oriental. Dihang ilang napalgan sa baybayon ang usa ka pilot whale nga patay na. Aduna kini gibana-bana ang gibugaton nga 400 to 500 kilos. Sa hulagway nga gipost ni Kapitan Manny Tambuco, makita sa baba sa pilot whale ang cellophane nga nakaon niini. Dako ilang pagduda nga natuk-an kini hinungdan nga namatay. Sa kasamtangan, ana-ana kini karon sa mga eksperto aron sa pagsuta sa hinungdan sa kamatayon niini. Sa Mati City sa Davao Oriental, anaa sa 19 ka Japanese koi ang nangamatay sa usa ka pond sa syudad human naguba ang water pump filter sa maong pond Domingo sa buntag. Hinuon, nailisan kini og bag-o pagkagabii. Mitabang nasab ang kabomberohan nga mo'y mibubo og tubig sa pond. Miani og reaksyon gikan sa mga tagamati ang pagkamatay sa mga koi kay usa kini ka atraksyon sa lugar. Duna pa inhay biling 82 ka mga Japanese koi sa maong pond. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.